Kalami sa akong tulog, kay imo kong gihalog. Nawala ang akong katugnaw, wala na ko nagkurog sa kamingaw. Ikaw ang akong habol ug unlan. Gusto ko nga matulog pirmi diha sa imong dughan. Naghagok na ang akong gugma. Mga kasakit, ayaw na intawon ako og pukawa. Nakatulog ko nga nagtinutukay tang duha. Nipahiyom na lang ako kay malipayon kung nagatapad ta. Naghapuhap ka sa akong buko-buko. Samtang naghapyod ako kanimo. Dili na unta ka mawagtang ning akong ulhanan. Dili ko gusto nga adto ka sa akong tiilan. Ang akong gusto, ikaw kanunay naa sa akong atubangan. Dili ko mumata kung aduna na kay laing kauban. Practice na to.